Okay, sa mayong buntagan ng tanan, today is December 15, Wednesday, 2021. Padayon ko sa akong ang shout out para sa SJA Batch 1992 kay awak ko mahuman sa akong video gahapon tungod kay nagsigi og brown out. So disturbo kayo ang brown out. Mao na nga di wa ko makabadayon sa akong video. Okay, wishing you happy Christmas and happy New Year. Shout out to Miss Elena Elias Olaso. Murag ini siya murag pag mahangin or tagatugas kandihay gyud ni siya. Usa po ni kabuotan nga pagka-estudyante kaniadto. So Merry Christmas Elena. Shout out ngadto sa halayo nga dapit ni Chef Elmer Bernasor nga to akaron naglawig pa murag to sa Europe. Usak siya ka chef sa usa ka barko. O niya kining tawhana buotan gyud ni alalay kunin nako nga buotan kayo masugo. O niya ang Elmer ako lang pahinaot nga magkakaon paghapon ko sa imo mga niluto diha sa barko samtang may kinabuhi pa. So kadtong mga imo mga crushes kanay adto, sorry na lang kay nang minyo na ana nga ayaw na lang kabalaka kay maayo gihapon ang ilang mga kahimtang karon, still mga guwapa ang imong mga crushes. So Elmer, Merry Christmas and Happy New Year. Member po ni siya sa Palaots sa Lingaw-Lingaw sa SJA Batch 1992. So believe po ko niya ton kay wide kaayo ang iyang panghuna-huna mahitungod sa mga istorya nga murag wa diri wa dito matud pa Bill with the Belt. So again, Merry Christmas Mer. Inni mao ni hari sa Palaots sa Lingaw-Lingaw SJA Batch 92. We have Imek Taklendo Kagapi. Kay di po ko niya kini kalimot kay kining tawhana murag buotan po ni siya. Diya mo claim ra man siya nga bugoy ko no siya pero buotan. Mao na nga Mick, salamat kaayo kay ang imong mga huna-huna diha sa atong group chat sa Lingaw-Lingaw makapa-uptik sa kaugatan o makapagahi sa mga di na mugahi. Una, salamat ko kay usaka sa mga inspirasyon nga ako magpakabuhi nga dili di ay tanan kaguulaman kundi usab kinahanglan usab mga malipay ta pagpuyo nining kalibutana. Sa bagay dili po nato kalimtan ang Ginoo. Di ba, Imik? So, Merry Christmas to you, Imik Kagapi. Sunod sa ni ka ambungan nga lalaki sa kabuotan. Buotan ni siya, maayo po ni siya mathematics. Si Eric Ilorde. Sure ko nga siya karon nagpuyo sa Mindanao. Just hope nga maka bisita mo diri sa atong lalawigan sa Bohol, of course, sa imong place kaniadto. Mao ang tugas kandihay Bohol. So for you, Eric Elorde, Merry Christmas. Sunod gining bayhana usa ni siya ka cute kaniadto, gwapa, murag member tingalin siya sa minorities.
dito sa St. Joseph Academy. Mao ni si Esther Amora. Guwapa po ni siya. Day, Merry Christmas. Sunod si Iyon. I don't know kung kisaning Iyon. Basta kay Iyon. Anyway, siguro ako ka nga estudyante. Of course, you are a member of this group chat. So, manghinaot lang ko nga maayo ang imong pagkabutang karon. So, again, for you, Iyon, Merry Christmas! Sunod si Arsenio Galopo Jr. Cute po niya pagkabata pero karon mo ra kunong ning tambok na san siya tungod sa iyang trabaho nga mayo kayo iyang trabaho. Unya mayo po ni siya og mathematics. Of course kining tanang ako mga estudyante, madyo man jud og mathematics basta kay maminaw lang. Diba? So, for you, Arsenio Galopo Jr. Merry Christmas! Asar ba ito bagting? Ning katawa siya kay sayop man ko. Awan ko kulpo kayo. Anyway, kinahanglang magbantay-bantay ta karong panahon na tungod kay dunay umaabot nga bagyo dinhi sa lalawigan sa Bohol. Orag signal number 1 ta. Unya ato lang iampo sa Ginoo nga susama sa mga bagyo nga milabay na sa mga katuigan nga atong iampo sa Ginoo nga ang bagyo nga Odette karon mo lihes laman sa atong lalawigan sa Bohol tungod kay grabe ang atong mga pag-ampo diri sa Bohol nga dili madayon ang bagyo. So, pasalamat jud ta sa Ginoo nga iyatang giiway sa tanang mga bagyo, mga ninglabay nga mga bagyo sa mga katuigan. So, Lord, salamat kayo sa paglikay kanamo sa mga bagyo nga milabay sa mga niaging mga katuigan. Usab shout out ngadto ni G. Pizania Luga. Morag si kuan man ni Evangeline Pizania ni kaniadto sa dalaga pa. Gwapa maayo sa mathematics. Unya member ni siya sa SGA band. Drum and Lyre Corps. Amis ni siyag paa mo na nga member ni siya sa Drum and Lyre Corps sa SGA. Unya day I hope nga maayo ang imong pagkabutang karon uban sa imong bana ug sa imong asawa. So for you G, Merry Christmas. Sunod, shout out to Gilda Elias. Again, buotan po ni siyang bata ang pagkababae. Unya, of course, ayaw nga pong mathematics. Okay, so we have Gilda Elias. Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Shout out gadto ni Gina Valiente Prisaldo. So kini sa daga pa siya Gina Valiente gyud ni siya usa-usab kini ka cute nga pagkamata. Og murag ako po ni checker. Ya salamat kayo day sa imong tabang sa pag putol sa akong tiil. Salamat kayo day. Unya I hope nga maayo ang imong kahimtang karon isip maestra diha. Unya malipayon ka sa imong bana o sa imong mga anak.
Okay, happy Merry Christmas to you, Gina. Since I read on a green Christmas tree, won't need a thing. Next, shout out nako si Gladys Alingasa Ingada. Gladys Alingasa Ingada. Usab kini akong estudyante sa batch 1992 nga buutan. Merry Christmas, Gladys. Christmas so white, but I'll have a blue Christmas. Blue Christmas to all of you. Now we have another shout out to Hilda Pellegrino Birondo. O sana ni siya ka maestra. O niya buotan po ni siya. Ako po ning murag usap po ni sa kumatsikris. O niya nani siya nagpuyo sa Duero. Salamat kayo dahil sa imong alok nga ako magtinda og karne, pero unfortunately gyud madayon tungod kay sa kayo sa Duero dili ka maka deliver sa imong baboy. So Merry Christmas to you, Hilda. Next, we have Irene Asino Darunday. Si Irene Moradjog ni og asani dapit tagapunod ba ni siya, pero og sayop ko pasayo alang ko kay grabe dugadyan na jud punto. Almost 30 pila naman. 33 years na nga wa ta magkita dai. Mao na nga ako nang pahinaot nga maayo ang imong kahimtang uban sa imong bana og imong mga anak og sa imong mga kapamilya diha sa Kandihay. Okay, Merry Christmas to you, Irene Asino Darunday. Let nothing you dismay. So karong panahon na atog yung bantay-bantayan ang weather karon, labi na sa umaabot nga Typhoon Odette. So kinahanglan mangandam gyud ta sa atong pangandamon, labi na ang atong mga pagkaon, atong mga snacks o usab ang atong panimalay, atong tan-awon nga walay mga kahoy or unsa pa na diha, labi na duol og mga lubi kay basin pa man simbak ko og dunay mga bali o gana mapunta sa atong balay. Usab atong iwan atong mga bata nga dili gyud mag lakaw-lakaw tungod kay wata kay o ano sa agyud maabot si Odette dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Pero again, atong iampo sa Ginoo nga dili unta madayon ang maong bagyo kundi adto laman mulabay ibabaw sa iyota aron nga walay mga daot nga mga tanom or mga butang dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Of course, atong iampo katong mga igo-gyud dako sa maong bagyo nga unta dili walay mga dako nga mga kadaot nga mahimo sa maong bagyo Odette. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Excuse me. So, shout out to J. Elorde. Igsoon siya ni Eric Elorde o sa usab kini kaambungan nga lalaki. Salamat kayo, Jay, sa imong time sa diha pa ko sa St. Joseph Academy sa imong pagkabuutan. O niya usa ni siya ka type nga estudyante kani adto nga hilom-hilom lang pero wa ta kay baw og unsa gyud inaa sa iyang kasing-kasing kon masuko ni tawhana. Mao na nga Jay, so I hope bakasyon ka diri sa Bohol karon nga buwan. Karong buwan nga December or ano sa ka mo bakasyon.
tungod usab kini sa pandemic nga mao gyud makakuan sa atong plano nga maka bakasyon ta diri sa Bohol. So I hope nga maayo sa imong kahimtang uban sa imong asawa ug sa imong mga anak diha sa Mindanao. So for you, Jay, Merry Christmas. Sunod akong i-shout out si Jennifer Yuson Makarayan. Ako ni siya nga chikri gyapon sa mathematics. Ya dili ko kalimot nga kini si Jennifer usa ni siya ka singer sa St. Joseph Academy, usa ka athlete, usa ka runner sa St. Joseph Academy. Unya ining bayhana kuan ni siya smilingon nga kanang kuan ba kanang gaan kayo ang iyang naong rapport ngadto sa iyang mga classmates. Okay, so member ko ni sa Palayouts. Diba? Salamat ka Jaday nga dili pod ka negative kayo sa atong mga istorya diha sa group chat nga mosabay ra ka na anta niya nang tatanan mga mga una-huna sa tao. Anyway, istorya ra man pud na no pakatok aron nga punan pag kinabuhi ang atong kinabuhi. Diba? Punan pag time ang atong kinabuhi. O na nga, be happy every day. Kay kung mag-goal ta, why ayo ang atong kinabuhi. Kinahanglan always ta malipayon. So, Merry Christmas, Jennifer. Sidewalk, dressing holiday style. In the air, that feeling of Christmas. Sunod akong i-shout out si Jocelyn Dusol. Kini usab buotan usab guwapa sa St. Joseph Academy. Salamat kayo dahil sa time nga imong paambit kanako kadiin ako usa ka maestro diha sa St. Joseph Academy. Merry Christmas, Jocelyn. Christmas time in the city. Really, hear the breeze. Kene. Shout out to Joseph Piquero. Salamat kadyo pod safe sa time, safe sa imong kabuutan. Og I hope nga malipayon ka sa imong asawa o imong mga anak o imong mga kapamilya diha sa kandihay or asa karon na himutang. Just hope nga maayo ang iyong kahimtang karon. Kuan lang, stay safe and God bless. Merry Christmas, safe. Shout out to Josie Rapper. Si Josie Rapper, sure ko nga kini nga apelyido rapper moraning siya og tagatugas. Okay, so Merry Christmas, Josie. The virgin mean we had. Next, we have Juliet Golay Igang. Juliet Golay Igang. Kanang day, I hope nga mayo inyong pagkabuta karon nga kwarta anak ka. Aniya sa imong bana og sa imong mga anak nga mga buutan. Good luck, then God bless and Merry Christmas. Oh yes, believe it. Oh yes, believe it. You come from the glory. Next, we have Livan Velia Puerte. So, Van, salamat kayo, Van, nga if I am not wrong, last year, September, with
Peter Bellaperti and Sanda and company. Salamat kayo sa pagbisita diri nako sa Alicia, particularly sa Sunnybrook Poblacion Alicia Bohol. Salamat kayo ban sa imong pag-uban kanila. Merry Christmas. ancient Yuletide carol. So karong panahon na tungod kay dunay umaabot nga bagyo nga si Odette. Again, atong pangandaman ang atong gikinahanglan labi na sa gabi nga oras ang mga flashlights. So karon pa lang inyo nang i-charge ang inyong mga flashlights or on sa padiha, inyo nang ikuan ang inyong mga solar lights aron nga dunay magamit sa time nga gabi, labi na kung dunay pagyo nga mulabay sa atong lalawigan. So for you, Livan, dagan kayong salamat and Merry Christmas. Save us all, my Lord. Your very self to give us all, my Lord. Shout out usabi Limuel Colaste, usa ni ka member sa Palaot. Salamat kayo. Well nga broad kayo ang imong mga panghuna-huna mahitungod sa mga messages sa atong group chat. Salamat kayo usa ka tao nga makapahatag og kalipay sa imong mga batchmates. Unta nga dili lang unta pod sila masuko kun dunay mga green words nga ikapaambit sa atong group chat. Merry Christmas, Limuel! For the best bring out their tears of joy and let the people shout and let everyone know. Next, we have Leonarda Galicia Villian. Saan ni Villian? So, we have Leonarda Galicia. Day, I hope nga lunlun ko akong istorya panghinaot nga unta maayo ang atong pagkabutang likay ta tanan sa tanang matang sa grasya o hatagan tag daghan pang mga grasya, mga katuigan sa atong Ginoo with our families. Mao na nga for you, Day Leonarda. Merry Christmas. Then one Friday, Christmas Eve, Santa came to sing. Rudolph, which Excuse me. one your guide my sleigh tonight. Rudolph, Okay, shout out to Leonardo Olaso. Si Leonardo Olaso usab usa ni ka-cute kaniadto karon murag dako-dako na. Then salamat kayo Nards nga usa ka sa mga checkers sa mathematics. O dili ikalimod nga kini mga kini batch 92 ako ning under sukad pa sa that effortless first year second year high school ngadto sa fourth year high school. Mao na nga adaghan kayo ko mga checkers second year, third year ug hantod fourth year na sila. So salamat kayo Nards nga buotan kayo ka nga mo check sa mga papel sa mga bata. I hope nga wa nimo pun labi nitong murag lisod upasar. Bitaw. Joke na kayo. So I do not know kung sa jud ni siya. Murag jud na ibaw ni maestro ni siya. Nya tamo gumingon nga kapitan ni sa kuan tugas. Sige na laman. Bahala na laman. Congratulations Nars kung unsa man karon ang imong profession sa imong kinabuhi. Okay, hope nga maayo inyong kahimtang sa imong pamilya uban sa imong asawa o mga anak o sa imong mga kapamilya diha sa tugas. So, Merry Christmas, Nards! So joyful mankind of His glory. Oh, Sundan ako yung shout out si Livy Piquero. Kini buotan usab kini nga pagkabata masugo niya kanang smilingon po ning bataa, di ba?
So, for you, Livy Piquero, kuan. Merry Christmas. Everyone be happy. Shout out usab ngadto ni Jingle bells swing and jingle bells ring. Lian D. Mas Lian D. Lian D. Murag kuan angga magudi morang di kadyo ko maka-relate mo na nga Merry Christmas Lian D. Merry Christmas. And prancing in jingle bells square. In the box, the air. One bright time is the Kini si Maria Teresa Busano Malabo. Okay, so usab kini si Teresa Malabo usab kini nako nga checker sa mathematics. run. The Ya, salamat kayo dahil nga buotan kayo ka sa naguban pa ta dito sa St. Joseph Academy. O niya, ugwa ko masayop ini, I don't know, athlete man ni siya, kay murag dugay-dugay na dyan po, 33 years na wata magkita. So, magpasalamat lang ko dahil nga maayo ang imong kahimtang, labi na sa imong trabaho diha, o sa imong mga anak, o of course, sa imong usa ka bana, o sa radyo day ha. So, Merry Christmas Maria Teresa Busano Malabo. Christmas polka. You say that ringing, everybody singing, dancing a Christmas polka. Christmas. Shout out nga to ni May Piquero. Si May Piquero, buotan ni siya, hilumon niya, what yun siya? Kana bang lady like ang iyang mga panglihok nga buotan yun nga pagkabata. So for you May, Merry Christmas. Okay. Sunod akong i-shout out mao si Nestor Makidato Senior. Salamat kayo sa pag watch sa akong video, ang akong part 1 sa akong video. Lingaw-lingaw sa SGA Batch 1992 gabi. Salamat kayo Tor. O sa kini o sa ka-member sa Palaots Group sa Lingaw-Lingaw Batch 1992 sa SGA. Salamat to sa Tor nga maayo ang imong mga panglantaw sa kinabuhi nga broad kaayo labi na sa mga messages sa atong group chat. jingle bells. Okay, Merry Christmas Nestor Macdato Jr. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells. Next, akong i-shout out si Maria Jinky Tiempo. I am sure igsuon din siya ni Sir Alan Tiempo. Dahil salamat kayo sa imong smiling face, sa imong pagkabuutan. Naguban pa ta dito sa St. Joseph Academy. So Merry Christmas, Day, Jinky. All the way, bells on both their ring, making spirit bright. Okay, so shout out to Maria Paz Bernaldez. Kini si Maria Paz Bernaldez, murag usapon ni siya nako ka checker usa ni ka agwapang pagkabata. Unya I hope nga maayo ang imong kahimtang karon uban sa imong bana ug sa imong mga anak ug sa imong mga kapamilya out there. So just hope nga ang Ginoo maghatag kanato og madagayaon nga grasya og hindi kay ta sa tanang matang sa disgrasya. So for you pass,
Merry Christmas. Merry Christmas to you. Sunod, I would like to shout out to Marivic Alas, ang atong valedictorian sa St. Joseph Academy. Diba? So kini si Marivic, pasalamat po ko ini nga buotan ni siya pagkabata kaniadto, pagka estudyante. Ako usab kini siya nga checker sa mathematics. Kay maayog yun ni siya og mathematics rod. Excuse me. Okay. So for you, Day, I hope nga malipayon ka sa imong bana nga si Bongbong Alas. Og I hope nga daghanan mong mga anak. Og muliwat ninyo ang inyong mga anak. Og malipayon kaayo og abundant ang inyong pagkabutang karon. Salamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat og sa maayong panglawas. Labi na karon sa time sa pandemic tungod kay devastate sa maong gitawag nga virus, coronavirus 19. So for you, Day, Merry Christmas. Listen, Lord, they say that man will live forevermore because of Yes, shout out to Mark Pubi. Mark, salamat kayo, Mark, nga magsigita po og message sa atong messenger o ato sa atong group chat. Salamat kayo usab sa imong mga good ideas nga imong gipaambit dito sa atong group chat o sa atong private messenger. Sa imong trabaho, I hope nga maayo ang imong pagtrabaho diha. I hope nga wa mo makatagbo og mga that man will bagyo or unsa pa diha nga mag-uol ang imong mga kadugo. Labi na sa imong asawa o sa imong mga anak. So good luck to you, Mark Pubi. Merry Christmas. that man will live forevermore because of Christmas Day. Okay, yes. Of course, shout out sa akong idolo sa Teachers Co-op sa Kandihay, the manager. We have Mary Uniport Timbal. Regyo po din ko kalimot ini ko na tungod kay siya usab akong usa ka checker kani adto sa mathematics. Mao bitaw nga nahimo siyang manager kayo karon tungod kay buutan siya. Day salamat kayo nga every time nga mag-relon ko diha sa co-op, dali ra kayo asikaso ang akong pag-relon diha sa inyong co-op. O shout out usab sa imong mga kauban diha, si Emily, si Sandra, si Sofia o si Sheila usab sa mga securities diha. Labi na ni Andy nga akong agaw nga buutan po. Anyway, mga buutan po sila diha. Tanan nga mga security guards sa co-op, Teachers Co-op sa Kandihay. O nairay, salamat kayo usab nga usa ka sa prime mover. Labi na sa pagputol sa akong tiil, sa tigom sa inyong mga donation. Salamat kaayo. Sa mga batchmates nimo nga mga manggihatagon, mga generous people, mga Samaritan people. Daghan kayong salamat day sa dumala sa maong donation. Okay, Merry Christmas day and Happy New Year. I hope nga maayo ang imong panarbaho diha, walay problema usab sa relasyon sa imong bana o sa imong mga anak o imong mga kaigsuonan o mga ginikanan o mga silingan diha sa buungon Kandihay, Bohol. So,
Merry Christmas, Uniport. Armies are with evil. Okay? Sunod, akong i-shout out. Akong i-shout out. Mura ma-shoot out, but shout out. Ang akong estudyante usab sa batch 92. SGA batch 1992. Si Mirasol. Mirangsol. Mirangsol. Okay. Sakay na ining tawag na ako, akong asawa. Akong asawa. It's for all. Sa kay mo post ako, unsaan ni pag-post, Diyos, post sa Diyos. Hello. Kay na ining tawag na ko nga asawa. Diyos, palug sa ko, Diyos. Saan ni pag-post? It's for the manger where you lay. It's for all he stands for. It's still a shepherd king, and that's why there's a Christmas day. Okay. So, Mirasol Mirang. Dili ko kalimot ni niya tungod kay daguol ko ini labi na katong nangaligo mi dito sa dap-dap. Murag nagdrama ni siya. Kay mura magkurason unsay hinungdan anto nga murag doon na siya problema nagdrama. Pero salamat lang ko kay na-patch up ra gyud ang problema sa maong among pagpangaligo dito. So, this is the part 2 for you, Mirang. Merry Christmas. And, of course, naglaom ko nga maayo ang imong kahimtang, kauban sa imong banog, sa imong mga anak o sa imong kapamilya, mga ginikanan, mga kaigsuonan, usab sa imong mga silingan diha sa Manila. So, Merry Christmas, Mirang. This is the second part of my shout out sa batch Lingaw batch 1992. So sunod nga part 3 sa akong shout out tungod sa kadaghan sa akong mga estudyante dinhi sa group chat mga maghimo kog part 3. Isunod dayon kay doon ako'y tawag sa akong asawa nga karon sa gymnasium ubos sa COVID facility dool sa gymnasium sa Pasel Poblacion Alicia Bohol. Importante la kayo tungod kay karong adlaw usab nagbangutan mi gikan pagyod sa December 4 tungod kay akong ugangan namatay og supposedly og mapuhon ilubong ang akong ugangan December 16 but tungod sa umaabot nga bagyo gisawso og lubong karong alauna mao nga ako sang asidihan ng akong asawa kay basin importante kaayo ni tawag siya. So this is a second part of my vlog, second part of my video for the Lingaw sa SGE Batch 1992. So daghang salamat. Thank you for watching and please subscribe my YouTube channel. Please hit the notification bell for more updates of my videos. Again, thank you for watching. Please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.